akong pangutana unsa ni nga doktrina ang naa sa inyong relihiyon, Brad? Okay? Unsa kuno nga doktrina ang naa sa relihiyon? Kumingon kag doktrina meaning teaching, meaning fundamental beliefs, nami gitawag nato og theology, nami gitawag og ecclesiology, nami gitawag og soteriology. Mingon ka og theology, nagisgot na siya og nagatuo kami sa Biblia, mo na chapter 1 nga gisgutan sa amo nga fundamental belief. Ang ikaduha, nagatuo kami sa Godhead, kana inyong gitawag og Trinity. Actually, ang Seventh-day Adventist nga nag-adapt na lang sa word nga Trinity aron masabtan ninyo ang amo nga pagtulunan. Pero sa among mga balasahon igsuon, wala kayo kaayo gagamit anang word nga Trinity. Ang among giganit is Godhead. Mo na nga makita nimo igsuon sa chapter 3 o sa chapter 2 sa gitawag natog fundamental beliefs of Seventh-day Adventist. Ang chapter 3 nagisgot mahitungod sa amahan. Kay tulo man ka persona, amahan, ang persona sa pagkaanak ug ang espiritu. So ang chapter 4 nagisgot igsuon mahitungod sa anak. Ang chapter 5 nagisgot sa Holy Spirit. O guman ni ani igsoon gitawag nato doctrine of man. Ang gitawag sa uban og mga gitawag nato og anthropology. So nagisgot ang kining chapter nagisgot og creation, nagisgot og nature of man. Unya tas-tas sa mga explanation niya na nga mga punto ha igsoon. O guman niya na kanang gitawag nato og doctrine of salvation kung soteriology. Mo na nga kung imong tan-aw igsoon ang doktrina sa Seventh-day Adventist, palihog wala man koy time sa pagtagsa-tagsa nini kay taas man ni sa kag 28 fundamental beliefs niya i-explain nimo niini nga orasa. Dagan mo igsoon sa gitawag nato og www.adventist.org. Okay? Pagsulod niya ng adventist.org igsoon, mugawas dayon ang Seventh-day Adventist na ay about sa beliefs, about sa organisasyon, about sa world church, about sa news, about daghang imo makaplagan na statistics na mga makaplagan kung pila ang napamagani diha igsoon pila ang tithe per year, pila ang offering per year, napagyud diha ang pila ka mga division sa tibok nga kalibutan, pila ka mga institution, pila ka hospitals, pila ka schools, pila na kabuok ang Seventh-day Adventist. Halos tanan nga imong gikinahanglan igsoon nga mahibaw-an sa Seventh-day Adventist. Matubag na nga pangutana. Sulod lang mo sa www.adventist.org. Okay? So, daghang salamat niya na imong gitawag na to og pangutana igsoon.